Give you my heart. Sarap. Yan. Tisi, unsay imong gikaon? Unsay binisaya og pork belly? Belly. Dili god. Mga unta ninyo kani ako pasta. Pasta kay walay baboy. Bawal ako. Sinugbang bilbil. Pork belly. Unsa ingana ni nga arresto day? Ha? Marius Kitchen. Natak ni mo sa blade na nagmatan niya. Nga naman. Nakalagay na siya na nakatan. Mga unta ninyo. Where is mommy di ay? Di ko ka maumukaon ng pasta. Kung di ni chopsticks. Charles. Pakuyog ni Ronda ko. Pagtanaw mo sa referensya. Tama na alasan sa nasa pizza. Also, kung sa referensya patang ang pagpapalitan ng pizza. Pero kung galingan, Lamig siya kay kuan. Na siya lasang garlic. Garlic. Yes, yes, sir.